Gipasadahan sa SSS Race Team ang mga establisimento sa Dipolog City nga nagpabiling wala ni bayad sa binulan nga kontribusyon sa SSS para sa ilang mga empleyado. Kini na ang katapusang notice sa mga employer nga nagmakuli pagbayad sa binulang kontribusyon sa SSS human ang tulo ka mga demand letters nga gipadala kanila sa di pa sila kasuhan. Sa tala sa SSS, anaa sa kapinlibo ka mga employer sa syudad ang wa nagabayad og kontribusyon sa ilang mga empleyado. Yung mga employers nga among kolektahan, magkikistorya magyud sa amo. Ang usual, gamay naman ang kita, hinay ang negosyo, lisod ang business karon, especially kung naa ka sa gamay ng lugar. Parehani nga to ba? Undeniably kita diri sa Mindanao West, no? Sa Buanga Peninsula, dili man ta comparable sa NCR, sa Cebu, dili pa man yun, although we're striving to be. But mostly, kana siya ang reason. This is just like a routinary visitation to the employers. Kaso lang, yung mga employers na ito, may malaki silang delinquency. We're just mag-visit sa employer to comply the mandates of our program, and also in for yung mga employers who violated the SSS law. This is just to remind everybody that the employers, they have obligation to settle their delinquencies. Hinuon wala pay niabot sa punto nga dunay nakonbikto nga employer dinhi sa syudad kay dali sab kini nga nagakomply labi kun gipasaka na ang kaso. Sarang sa mga naabdan sa mga nipasadang race team, wala ang mga employer ug mga empleyado lang ang maabdan. Sama ni ining usa ka pension house nga empleyado lang ang midawat sa notice nga gihatag sa SSS ug matud pa gilihok na sa iyang amo ang mga gikinahanglang dokumento aron sila mabayaran sa binulang kontribusyon. Akibali kuan pamanggod ni sir sa Ariba pamanggod, so si Doc wala pa mo kuan na si Doc and anak, pero sa Ariba iya pagurong gikuan sir. Sa pagkakaroon wala pa kay Coming na sir. Dili i-applyan na imo. Oo, nag-apply na si Doc about inana. Ilang ka bo? Bag-o pa mi sir, bag-o pa kaayo. Pila pa man ka Bali kadugay? yaging bulan pa ko. Hatagan sa 15 ka adlaw nga grace period ang mga employer gikan pagdawat sa notice gihatag sa race team aron sila makigsabot sa SSS sa pagbayad kun dunay mga amorosong kontribusyon. Nakakita yung donation. Pero na-end na ang term kay 1 year ang run. And then currently napatay kaning installment payment. For those that cannot afford to pay in full, can avail the installment. Gidasigsab sa SSS ang mga empleyado sa pag-check kung sila nabayaran ba sa ilang mga employer sa binulang kontribusyon sa SSS agi sa online sa www.sss.gov.ph o kaha sa pagbisita sa ilang mga buhatan. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.